Hayig saon, maayong adlaw or maayong gabi. Another day and opportunity again na makashare ko sa imo karon og pulong sa Ginoo. I know this video dili ni siya kawang it because I share the word of the Lord na makahatag sa atoa og kanang kadasig then hope sa matag adlaw. The purpose of life is kanang mag-serve sa Ginoo. Dili kanang maglakwat dili kanang bulakbol sa tong kinabuhi, but the purpose of life is to honoring God. Mao ni ang atong ibutang sa atong kinabuhi. Brothers and sisters, nasayod ba ka kung unsa ang value sa pagtuo or unsa ang value sa faith? Nasayod ba ka kung unsa ang kanang pagka maayo sa pagtuo sa ato ang kinabuhi? Ana gani ang pulong sa Ginoo sa Hebrew chapter 11 verse 1. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. That is the value of our faith, brothers and sisters. Ang value daw sa ato ang pagtuo mao nga kasiguruhan sa mga butang nga atong gilauman nga dili nato makita. This is kanang naga-describe about sa spiritual, about sa spiritual nato nga bahin. Ana siya nga ang value daw sa atong pagtuo mao kini ang atong gilauman nga butang nga dili nato makita, which is ang heaven. The value of the faith is kanang makita nato or madawat nato ang butang nga dili nato makita, and that is heaven nga kauban ang Ginoo. That's why gina-encourage ta sa Bible and even ang Ginoo nga kinahanglan jud nato ang faith, nga kinahanglan nato ang faith sa ato ang life, kinahanglan nato ang kanang pagsalig sa Ginoo. It because ang pagsalig ug naay pagtuo sa Ginoo mao kini ang source para maangkon nato ang kanang kaluwasan. The value of faith is kanang para sa Ginoo. The value of faith is para mag-glorify ang Ginoo sa atoa. The value of faith para mahimaya ang Ginoo sa atoa. That's why if your life right now is wala pay faith diha sa Ginoo, I tell you na kinahanglan nimo ang kanang naay pagtuo, pagsalig diha sa Ginoo. Kaya ang pagtuo diha sa Ginoo mao nang makahatag sa imuha og kaluwasan.